Dinhi sa usa ka kapilya sa Sitio Camagong, Barangay Lahog, gihaya ang lawas usa ka 9 ka buwan nga bata nga nalumos sa balde sulod sa ilang panimalay sa Barangay Lorega, Dakbayan sa Subo kagahapon sa buntag, Hunyo 28. Gila ang batang namatay nga si Adrian Levine Cabido. Matud pa sa apoha nini nga si Emeline Lasaga, nahibulong na lang sila nga wala na sa ilang tapad ang bata ug gipangita pa kini sa ubos sa ilang tiilan diin nahimutang ang lababo. Dakugang na lang sila sa dihang napalgan ang maong bata nga natuwad na sulod sa balde nga puno og tubig og nilagom na og biburot ang lawas. Ang unang nakamata sa pamilya, ug iyahang nabantayan nga ang iyahang apo wala na sa iyahang tapad. So iya kining gipangita sa ubos sa ilahang tiilan kung asa nakabutang ang ilahang lababo ug diha nakita niya ang iyahang apo nga natuwad na dito sulod sa balde. So nga puno og tubig. Sa iyang pag-recover sa bata, nilagom na kini og bloated na. Gidala pa ang biktima sa Cebu City Medical Center apan gideklara na kini nga dead on arrival. Panawagan sa kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga bantayan maayo ang ilang anak labi na kadtong nagsugod na og lakaw aron mahilayo kini sa disgrasya. Ang ato lang ipabot na mensahe sa mga ingana nga sitwasyon, labi na itong mga pamilyado na mga anak nga gagmay pa. Labi na ang katong bata nga kanang bag-o pa nakasugod o kanang lakaw, ila ginang bantayan. Wa man problema itong di makalakaw, kaya naara man na sa kilid permanente. Pero katong mga bata nga kanang bag-o ra gid mo makalakaw, muna sila mga langas kayo, ug makatulog ka, wa ka kabalo nga base usahay unya, makagunit og kanang mga wire sa appliances, makurintihan kay saksak. O di kaya pareha ito yung atong nahitabo nga ni adto siya sa balde, unya nagtanaw-tanaw siguro, natuwad, mo itong naresulta nga nalumos no ng mga bata. So bantayan gini yung maayo inyong mga anak, labi na sa mga bag-urang nakalakaw. Wala makuhaay sa news team og habig ang ginikanan sa biktima sanglit na mahuway pa kini atol sa atong pagbisita sa ilang panimalay. Kini si Vance Arlomante, HNUcom intern alang sa MyTV Cebu.